walay hunong ang pagpangtunol sa Kapitolyo Provincial o mga food packs pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office kon PSWDO sa pagpangulo ni Mr. Junlimar Abella pagsunod sa kamanduan ni Governor Bambi Imano nga dili undangan ang paghatod og tabang sa nagkinahanglan sa lalawigan. Nimbaguhay lang nagtunol ang buhatan og gatosan ka mga food packs ngadto sa Misamis Oriental Provincial Hospital sa lungsod sa Mantikau. Gidawat kini sa kasamtangan nga gidesignar isip Chief of Hospital sa MOPH Mantikau ug Overseer sa MOPH Initaw nga mao si Dr. Ezrael Peralta Jr. Matod ni Dr. Peralta Jr. nga kini mga food packs alang kini sa pamilya sa mga na-admit sa hospital kundiin sila makadawat niini samtang ang ilang kabanay ana agi admit sulod sa balay Tambalanan. So matag pasyente nga atong ma-identify nga ma-admit diri sa atoa patagaan na to isa ka food pack ang ilahang pamilya kay samtang na-admit ang atong pasyente na apod tabang nga nahatag sa pamilya sa atong pasyente. Samtang mahilayo sa iyang pamilya ang pasyente dili kini mamroblema kung asa pangitaon sa pamilya ang pagkaon kay sa pamunuan ni Governor Bambi Imano nakaandamdaan ang tabang alang sa mga nagkinahanglan. Ako si Lambo Jane Habinyar, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.